Hello guys, good morning. So, ang waton karon kaya pa-make up po na ako ang bana niya. Ano na ko kamo sa make up. Nga ako make up ay. Make up nga padung hurot. Dali sa good. Ano man ba? Dali ko butang ani sa kong mata make up pa make up. Ngan ka. Ako make up nimo kay nindot pa kong make up sa imong make upan. Itong testingan kung kamao ba jud ka? Ayun! Aron nga ko no be. Ingon ka murat ko kirat sa kong mata, sa kong minikapan, bantay bitaw di ka kamao ha. So man magamit barang nasa. Oh. Yung ano tawag sa ay shadow? Bantay bitaw ha. Tanawan ninyo guys kung ngayon ba ko guys sa iyang minikapan guys. Ano sa ya kinanglan nga kung artist ka, tarungon sila ni butangan jud nimo art. Niya. Ma-surprise ko ani lang. Yung Tarong ba? Sige para biig pagka. ano tanawa. Ang usa ka mata. Aw, Ayun sige dili na nimo tirnimuan. ano Kabang. na. Nanglan nga kamao jud ka kung sao na nimo pa. Mapuling sa taoy. Mga isyado ka, imo doon na siyang tarungon, hatagan nimo og emphasis ang Uy. imuhang Basis niya o pa na naman human magbabutang pa ko nimo kay liquid. ad. Sa tawag na liquid ay kana bitaw. Sakura na siyang ano. Ano bitaw ang sama sa uban nga mura sa Chinese. Mura mainsi ka tanawon ba? Di sad ta na pwede na personal nimo kay lisod man na siya sa kamot-kamot. Kinira nga isyado expert ko ano eh. Tingan ti ka kamaol ka ato. Ano? Ay sa kadiyot guys. Ayun na sa ning matahan ako uy. Mura manig mata sa mo ni mong tinauran og kuan? Ay shadow. Uy, unsa? Di, kini testingiri. Nyara ka deta, oh. Kung kamaong ba juga ato nang testingan ni mo kalaki. Ngun pa siya ako make up ni mo. Tarong ibugnawa ko na. Pagga, mangguro kayo na. Hoy! Ala guys, unsa naman tao na ikaw ka akong inganion. Di man ni maooy. Bapa na. Mura kang Ako. Tanong mo, mura nang si Cleopatra. Kung ingon nimo katubang style nga pinaana diri sa kilid. Kana rin naman na skilled. Ano na wala na skilled ayo. Ko buloing kay ko. Tanawan ninyo nang sa akong mata guys.